video. Oh my God! Tugno kayo! Saan na namin nagpaldaan ni Ma'am Miriam? Si Sir, pila daw si Sir. Si Sir! Uy, tugno, Jud kayo, Jud! Mag-ilis ka, Sir, pag-ilis, Sir! Hindi na makaya. Oh? Look! Oh, sige! Laban! Hana! Outfit check, Hana! Outfit check! Outfit check! Oh my God! Mabukas ang hangin. Ay, ginoo ko. Hindi makaya. Basta kayo magpa-picture ka kaya sayang atong biyahe. Magpa-picture ka kasi sayang atong biyahe. Sanay ka sa bro. Sige, kasi mo picture. Mga pila kita daan po. Place. Loko lagi na yung mga ano. Hala. Grabe ang hangin, no? Susuliton dyan nato atong bag. Pero guys, ito na pwede nga dito mag-bahis-bahis. Grabe, bay! So, wrong timing atong pag-outfit ko. Nag-prepare pa naman ako. Asa di kaya kill, oy, di na ko ba yan? Kill. Gaan naman po kayo siya, ma'am. Ganahan po sa sandal. May gamit kayo. Kasi sir, wala. Wala si Sir, wala na api. Nang pa-picture kami. Oh, naman kayo naka-short. Daghan may uy. Si Sir, hanapin sa picture. Sir. Uy, ang mga naman. Grabe. Saan na nakipagkita ako pa ni Oo? Pero grabe ang tugnaw, Judy. Padala. Sa lunis na pa. Sorry. Okay. Walay tugnaw. I-picture dyan ako niya akong outfit. Bahala na mo dira. Yung mga outfit, mga... Gamay na lang, manggahi ng midri sa katugnaw. Siri, ang ngayon. Say, picture. Nahiram og bula kay magpa-picture. Sige. Ang puti ikuan mo mga basig ang kanay mo tirahon. Sige. Di ko kumaon. Saan na? Sige. Saan na ka mo? Taas na di ani oy. Anak mo no. Oh, kana. Ito ang meron ka po. Yes. Oy, gibidyo ta ka.